Uban ba? Tahong ni Carla pertinang ugaha. Ato sausaw sa sauce. Oh. Hey, what's up mga choy? Gimingaw na ko ninyo. Gimingaw mo na ko. Kini nga content. Gimingaw mo ani. Gimingaw mo sa bagol. Goodbye na ang bagol. Kay ngano ang bagol na wa na mga choy. Wa ko kay baw asa na to gilabay. Nagtuo guro to sila glawgan nan to sa ero. Mang kuma asa mang bagol na ko ma ang akong organic kay dahang akong mga followers naghuwat na og nusa sila magmukbang ko nga naa ang bagol nga organic. Og akong unas mga ang tamo choy naatay shrimp mga choy kay birthday man gahapon sa akong pagmukbang mga choy nya gibinlan mo ko mga choy kay ha kaon daw mga choy lamian ni mga choy karon po ko kaog balik na ani oh nya kaon kami choy Ngayang sauce sabaw bahugan choy namot choy seafoods di bukid. Kibaw ko mga choy daghan na kay mo nangita sa akong content nganin ani inyo nagugong gilab mga choy kaon ta dala nga akong iro niya pa susod ang damsil ang pinaka-favorite na ko shrimp mga choy kining ugid oh kaso nakuha na lata ni ang tambok ba ang allergy di kauna ni panita na ito mga choy siyempre baga man no oh kalbo ka na yung mga ito yung ano di kan mix mais sabaw ang sauce niya sauce tahong ni Carla mga choy wala o mga choy kaya giinit naman ako mga choy good ilaro kong gibinlan ay sakto kayo mga choy gimingaw na mo sa ako ang content nga magkwintas ko og unas no naiuban diha mo na nganong magunas manggid nga namo gitarong sanina kay baho ka naas bukid maghubo ta nya moingon din nga wa magagasinina nagkaon asa man ta mo lugar ani nay muuyon ay dili nay di muuyon nay muuyon sad no so ana sabda na lang unsaon pag unsa ni murag primitive ba murag organic ba para native kita tan-awon ba dahil mo choy mix tahong ni Carla tahong ni Carla pertinang ugaha ato sausaw sa sauce mais siyempre ano yun sa ubos seal naman tahong
ni Carla, perteng, ugaha, sausaw. Mm. Mm. May gani, wa iro ron ako ron. Kakaon ginig iro na. Good luck na lang sa kagidro. May wa iro ni apas kaya. Kasagara magmukbang ko diri gud. Ako iro magapong man. Uban ba? Tahong ni Carla nga berting ug laha. Sup-supon na ako mga TLC. Sausaw. Lami man kan ang panit pero sa gaba lang sa mong baba kay panita na to mga tsoy siyempre. Sop sop. Nice. Tahong ni Carla. No. No. No.